Halos di gyapon nakato ang mga nagkaluwas sa pagkaugno sa daytayan sa lungsod sa Luay sa Bohol sa ikaduha nilang kinabuhi. Samtang retrieval operation sa mga sakyanan nga naunlod sa suba gihunong una. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa iyang pagbisita sa dapit na hitabuan kaganihang buntag, daw nahibalik ang tanang kasinatian ni ining survivor atul sa pagkahugno sa karaang taytayan sa Luay. Company driver ang 39 anyos nga niadtong higayuna nag-serve sa ilang kauban sa trabaho. Wala niya damha nga sa pag-agi sa taytayan kalit kini nga nahugno ug nahagbong ang ilang sakyanan. Nang limbasog siya nga makalangoy paingon sa kilid aron siya maluwas. Murag buhawi itong tubig ni Sud sa sakyanan. Kaya nahumol naman may sakyan. Ang bali murag katunga na sa among sa abansa ang tubig. Sus, largur lagi murag tagahawak dito ang Sud. Wana ko ilaing una-una dito na dito siya. Maka-exit ko. Kapag-kapa, babaw. Di ang ako lang yung gunagyan ng kanad yung mga bil. Basi na pa yung laing mga mbak ba. Mihangyo ang driver nga dili lang ipaila ang iyangan kay daghan kuno ang gustong magpakisayod ug magpasaysay niya sa hitabo nga traumatic pa alang kaniya. Way puas ang iyang pasalamat sa Ginoo sa bag-o niyang kinabuhi. Asoy niya dunay dump truck sa pikas nga direksyon nga aksyon og patong gyud sa taytayan dayong nahagsa na kini. Igo dyan nasulod, nagtanaw man sa dump truck. Nakasulod doon ang sa tulay, nakaptungtong gid siya. Dito, usaray lagapak doon dungog. Tag, ana. Nya murag ni murag nilinog bitaw ulbo ang kuan murag gibula di. Wala utro nang tanaw kay dagat o tubig na ang tubang kay nagtuwad na me. Samta ang 10 anyos nga si Mariana Isabel usasab sa nakaluwas sa trahedya. Apan namatay gyud ang iyang lola nga si Emilia Jimena 72 anyos. Niadtong higayuna sakay sila sa tricycle gikan sa poblasyon sa lungsod aron mokobra og kwarta. Na-rescue na unta si lola apan nakabsan gyud og kinabuhi pagkahuman. Pagkahuman kay kusog gyud mo lagubo. Then ag katong kuan murag pagdong na sa tunga atong dump truck niliki. Then nanghawid kog doro sa tricycle. Then pagkuan kay dili naman jud makuan kay unlon mag-tricycle o diningdong nilangoy na lang ko. Sa command post kaganiha, nag-abot-abot sab ang pipila ka mga survivors ug ang ilang pamilya. Niay pamilyahan nga taga Tagbilaran City nga mireklamo kay giingong gilisod-lisod ang requirements sa pag-claim sa ayuda kay gipangitaan pa sila og voter certificate. Ang ilang sakyanan, mga papeles ug ID uban sa naunlod nila nga SUV. Hinunahusay ra ang problema. Nagmeeting sab kaganiha ang mga divers taga DPWH ug PDRRMO. Karong adlaw unta sugdan ang retrieval operations sa mga sakyanang nangaunlod. Apan nagdumili niini ang mga divers tungod sa kadelikado sa sitwasyon. Na desisyonang hunungon una kini kay gikinahanglan ang kuti nga diving operations. Hunungon sab ang cutting o ang pagsugod og clear sa parte sa nahagsang tulay. That's what atong gipa-inform nila sir, no? Any movement sa old bridge, ang incident command post must be informed for the safety of everyone. But for this new bridge, wala may jurisdiction. They can proceed with a target date next week. Misaad ang kapulisan mo deploy og personnel aron ma-secure ang dapit. So natay walong personnel atong gi-assign dire. Magkuan sila, rotation sila para ni kagabi napoy mag-duty dire sa taytayan. Kay natay mga gamit sa ato mga divers na usap nga atong bantayan. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.